Isimbio Rabin Iklis Megat ning kalibutan na daghang mga tao nga nakadayag tinuan nakadayag gikanan pero hibalo ba mo nga kinang Pilipinas pangalan sa babae kung mamahimo ka na siyang lalaki pagkatawag mo siya Diyos Amahan o kinang Pilipinas usab mo pinakagamahanan sa tibok kalibutan kini ang Pilipinas nga nasod nato nga naman. Kaya ang Pilipinas, ang primerong litra sa Pilipinas, haligi kan siya sa gahom. Ang ikadawang litra sa Pilipinas, pultan sa kaalam. Ang ikawalo nga litra sa Pilipinas, kung naibalo ko mo sa unod ug latin ana, luwas ang tanang klaseng may kinabuhi. Ang ikasiyem nga litra sa Pilipinas, luwas ang kalag dito niyo sa langit. Kaniadto, kataw kong amigo sa una, isasab nagabay sa nako, ginako niya kaniadto nga do mabot ra pud ang panahon do nga mga bot din yung makaubanan kaniadto nga halos kalibil ra ni edad kay kasagaran gud ako mga kailan niadto ang idaran ba mao to gingon sa panahon ni Jesus ngano nga ang mga santos ug sumasantas sa panahon ni Jesus ngano nga disipulos kaniadto sa kompleto na ang 144,000 diha na nagsugod ang first 13 ug first 24 sa kapanahon ni Jesus Christ. Iso Kristo uniso ug ako karon kabilang Jimmy Vanilla Limpot. Kini siya ang gisulod nako ini nga bato pakuha nako ini kuno siya 144 ka bato sulod ni gikan ni siya dito sa krus nga tubig. Ang 144,000 puros kato siya mga mensahero, messenger sa kalibutan nga pag nagsibiya ano pasabot sa tanang katawhan kabayn kung unsa ang atong material nga lawas ug unsa ang Dios nga naay Dios ng kalibutan kun inyong basihan dadon ko kamusan managing si Jesus Christ is torch kato si iwag sa tanang katawhan aron makaabot kamo sa inyong padulungan nga kinabuhing dayon nga walay katapusan ug ako karon usab iwag usab ako kaninyong tanan nga walay laing Dios na ning kalibutan na kundi bugtong lang sila ang tulo ka persona sa Santissima Trinidad, Diyos Ama Rabin Iklio, Diyos Anak Rabin Iklio, Diyos Espiritu Rabin Iklio. Kalibutan na. Mga mensahero, mga karon kini akong klase kani akong ipasuldan ako kini karon nga tubig nga gikan sa krus nga tubig nga karon niya na karon ako nang gipanghuptan na balik na. Kay history is repeat itself man kun sa kaniadto mo karon kuno sa ang karon mao kaniadto. Muna ako nagpasalamat sa bako nga sa kadaghan nga mga problema pero ang tinuri katawan sa Dios matagamtaman yun nimo na biyayon ka i-lockdown ka i-disappoint ka halos yung mga tao pares kad kanako tanan akong gihimo na pero sinitabo ka baliktaran pero mo kan sa training kay kun ikaw nagsunod ka sa Dios kun ikaw tinuri ka katawan ka sa Dios pagalutuson ka pagatamayon ka biyayon ka yubiton ka mao usab ang Dios o kay si Jesus Christ kaniadto dito siya nataw sa Egypt. Apan siya dito sa halos siya natawan. Halos walay mito nga to kaniya. Mao sab ako karon diri sa natawan diri sa Mayahay, San Jose, di nakatay. Halos pipilar sa katawo ni Toros kung palibot nga naman. Lisod tuhuan nga nasi mo kalinutaran. Kasaga sa moto Tagalog yung nasod, Tagalog yung dapit. Kaya ang Pilipinas pinakadang language, pinakadang dialect, pinakadang istoryan sa tibok kalibutan. Kaya ang Pilipinas is power gahom. Ang Pilipinas. Muna siya nga ng kalibutan na daghang tag na discovery. Kaya kinisiya gikan sa misya dito pa gamay ra ni nga bato nga nasulod ni. Kaya kining bato mao kinisiya diha ni ko nang lumot ba sa bato. Kung magpalihi panalit balay mo no, magpalihi mo sing balay. Kanay yung balay para dili basta-basta masunog, magkuha bato, kani bitong buhi jud nga bato ug lumot. Bato ug lumot. Pusto ninyo na siya. Yan yung ibitay dito sa kwan lumiri bitaw butang niyo sa atop at ni ipasilingit isabit ninyo dito kaya pwede niyo isapsok niyo dito para ikan sa para yung balay dili basta-basta masunog ning kalibutan na daghan magud kay kan lumot gikan sa tubig sa wala pang kalibutan bali tubig tapos pag sa tubig mo tong lumot gikan sa lumot dito na niturok tong sagbot hanto tong sagbot nahimo siyang ginibay nga kahoy nya nahimong kahoy tapos katong mga kahoy nga lata mga dahon nga mga panit mao kato siya nahimong yuta ilabihan kataas sa history sa kalibutan kung inyong subaybayon iyon tuklison balikon ko
ang tinatawag sa Dios makasaysay sa nasod kay gipuyan, makasaysay sa iyang kagalingon, makasaysay sa kaagi sa Dios ug makasaysay usab sa iyang kaagi. Mo na tinuray real ang katawan sa Dios. Kaya ang katawan sa Dios makasaysay adunay katoy food knowledge stories for television like me sama kanako. Nakasaysay ako dili ako managingon nila nakasulti ko no bakak sayop kamo. Kaya nga naman dili mahibalo ug walay mo pasabot kanyo kung walay mo barog sa tibok kalibutan mo pasabot mo saysay ka unod ug bunga unsa ang kapunungan nga unsa ang kalibutan ug unsa ang kapunungan gimbog na sung Ginoong Dios Divine Master Bin Directe Senior gikan kaniya tug hantud karon kaya ang pili mao kan siyang agianan o pultahan paano makabot kamo sa kinabuhi nga walay katapusan kay pagkahuman sa kontrata sa 50 katuig itong over na kamo siya nga mga kinigipagtawag Robin na international apan Robin na international hilabi na sab kalisod kaya nga naman hilabi ni kadakang pakulo kaya nga naman halos tanang mabitagin ko ng basihan dyan na to Robin ikaw ang panganay kong anak tinubdi na sa gamukalang bato ko sa kalibutan ng kapakigilaw sa tanang mga katawan pusa mayog daw tanang iyang sudan iyang iapilan basta ng klaseng bisyo iyang giubanan o gisudlan kay siya nakighalubilo nakiguban sa tanang katawan aron sa panahon pagabot sa panahon tanang katawan iyang mailan kung angayan ba o dautan ba iyang binuhatan din sa kalibutan manay ginaingon nga wa mago sila kabantay ang uban gipakayan na ran nila si Divine Grandmaster Master Modronic Universe pero wa makabantay sayang kayo bita kasagaran ang idol kanila nailay kanila na idol sama kanako ako wala mo koy problema nga naman kanya-kanya man ta. Basta ako ni barog lang jud ko sa barugan. Kaya nga naman lisod pud mapuyo ako sa kalibutan nga ako ra pud magpabili ng kalibutan na mabitaw to Jesus Christ kaniya to. Isa to nga na hunosan sa siyang kinabuhi kaya nga naman tungos yung kumpiyansa ba. Kaniya to. Apan ako lahi na karon ng kausaban, may kausaban na kaya nga naman di naman nabalik. Singilay naman ta karon. Kung kaniya to gilutos ako gitamay giyubit apa karon dili sa tanang panahon mabitaw gingon ayaw ka mo pagdahom nga dayon na iyong kasakit o ayaw ka mo pagdahom nga dayon na iyong kalipay kay dili pa kana kay wa pa tay judgment day wala pa apan karon magbantay ka mo kung katiman mo to last message ni Divine Master kadto 1980s ngon siya magbantay ka mo kay na nakita karon sa judgment level mo na karon natong nimutan karon ning lawasa mo na kun kamo mga tao nga nag-estudyo nga gusto mo kalwasan ayaw mo pag-angal kay mismo ang Diyos kani wa ganito ni angal wa ganito ni kuan nga siya na gani mismo nagmugna nagsakripisyo magani siya giubit gitamay gilutos gibelay apan kamo gamay ra nga problema mareklamo na mo wa di mo kabantay kung magbasa mo Bible himuon ta ang tao sama sa kung panagway kitang tanan adunay panagway sa Diyos sama kanato siya magikopyahan matuma ang gipamulong sa Diyos mo ni matuman akong pagbuot gikan sa yuta pero sa langit nang karon ng pangutana kamo kuno sa imo tagamta maday mo reklamo sobra mo kademanding pero ang pangutana kamo ba naghimo sa inyong kagalingon swerte ganimo nga gipabalik pa mo kitagaan pa mo material ning kalibutana kitagaan pa mo maglawas kay kita ang pinakalas nga gihumol gimog sa isang kalibutana mga tao ug ang Dios sab nakiguban sa sama kanato nga tao mo kana siya daghan naman po kayo kung gipasabot kaninyo gikan kaniadto ug kantud karon halos gisamarais na nako gani babalik-balik basta ako taas no ako ni presenta ani pasabot nga na kaninyo unsa ang kalibutan nga atong ipuyon ug unsa ang kalibutan nga atong nimutang karon tong alaws kini din ang Cat Islands mo na kini ang luna nga iyang gitaga nag-andam sa tanang katawan diri sa kalibutan material ka man espiritual binunyagan ka mo bunyag balikon ko ini kana ang atong lawas isara kung mawala kini wala na jud kini pagbalik hantos kang toro basta ang pingin yung material nga dili mo wala kay kini mga magnetos o manitas tanan puro adunay na pick up gikan sa tumatingog kung wala mo pick up sa tingog dili mabati nato na siya tungos sa sobrang kasaba sa kalibutan mabitaw adunay magnetisyon permente mo na kalibutan na daghan matag gikanan daghang tag tinuhuan daghang tag relihiyon apan sultian ko kamudaan diri sa Pilipinas isa ra ka relihiyon na mapabarog kung barog sa Pilipinas bugtong kinilang Pilipinista kaya kanang maruma o Katolik mamalik jud ka na dito sa Roma ang pangutana dawaton ka sa Roma basi patambog ra mo sa dagat disad mo ka na hilig mo gud ang kasagaran rig kanang kuan ba o nila pa mo kuno nila namatan pero dagong sayop ka mo kaya nga naman wala ka mo nagpuyo sa Roma Pilipino ka mo Pilipinas ang Pilipinas maabot jud ang panahon isa ra ka relihiyon ang mubarog diri sa Pilipinas bugtong kining Pilipinista ra mo na giingon nga katumalayang grupo sa bagay ang kuan magod kanang
gihimo magong business karon ang relihiyon. Religion is the most business entire world. So, ang religion pinakadakong negosyo sa tibok kalibutan. Nagtukod sila ng eskwelahan, nagtukod sila ng simbahan, nagtukod sila ng mga ospital. Pero kasagaran kadagkuan ng mga Katoliko. Katuloliko. Katulo din siya muliko-liko. Managiingon sa bagay, pero pila ka adlaw, tanang balikon ko, tanang klaseng reliyon, mamahawa gyapon mo sa Pilipinas. Kaya mo barog dito sa Pilipinas, kinirang Pilipinista. Ganang buhay bawat isa sa atin dito sa mundo ng ating kinagalawan. Kaya ang Pilipinas, balikon ko pangalan sa bayapan, kung may mo kasing lalaki, pagkatawag kong kinisyaw, Diyos mahan, God bless to all peoples.